Gara mo kung pinangita ni mo pre. Nag-usa man ka diha? Tanong ko sang kuan. Tanom sang Gulay. gulay. Ang sa dito akong gituan ni gulay mo ni. Asa man nimo gitanom? Dire sa kilid. Ketawa mo. Hala. Tanong Nung sa naman ka pre? Ganun na naman ka ng gulay ng kilid ng hollow block? lang ala kay mauro man ni atong yuta. Dire lang ta mo tanong, wala ka magtanong. No. Karon pa ko kadungo ka ni. Dili mo na mabuhi pre. Dili god, binuwa mo na dito. Hala. Dili mo buhi nga nang lingsing naman kanina. Nung sa naman ka in taon oy? Bisag gulang ilubong si yuta kanina nang lingsing naman kani. Hala. Oh, tawa. Buta ni mga pila ka bulan wala na Nung sa naman magkakuha na ng magkag tawag gilantaw kasi mo pagkumangko no? Oh? Wala na siya kay di mo na sa kabalo magtanong sa gulay. Hala. Ang gulay nga puta. Tanawa dong, liliya dong, unsa nang gitanom dong? Imo ang kulong, liliya dong, tanawa dong. Dola, unsa na dong? Putanti kayo ng gulay sa lawas. Dola. Tanong kita gulay. Tanawa dong. Kabalo ka ng gulay. Dola dong. Kasabi. Anong diha nagitanong mo ng kilid na ng pader? Naunsa min tao ning bata eh? Wala man ipabutan na ini. Ala Ginoo ko in taon. Di man na mabuhi da pre. Nya ka mo namoy nga ni. Wala noon pero di mabuhi na. Dili god. Dili buhi gud nga yuta nagilubong. Di mo buhi. Di na mabuhi ba? Alam pa buhi ni. Ala. Nandun ang mga gilid na naman. Tanawa mga pila kadlaw ni. Kita ka nito mukalat. Diretso na dito sa kwarto. Ha? Diretso na sa kwarto dito ro ko gulay sulod. Di ako? Oh, sulod man ito. What? Dala unsa min tao ni tawanan ni. Para dili makawat sa silingan kay ko kawat man ang silingan. Wa, dito sulod man ang hijud. Ala, unsa min taong ka oy? Pagi do kwarto ba? Nagitanom gyud unsa di na mabuhi da pre. Adi mo bidili god. Unsa naman ka pre? Tubo ni. Basta sa yuta na tanom tubo gina. Ala Ginoo ko in taon. Unsa man ka pre? Nakapaniyo to na ka pre wala pa. Gani. Nabanto kay wa kay kaon di ay. Gusto ko yung ulit ako mo ng gulay. Oh, tanaw na. Ulat din yung binuha ko aja. Nagitanom gyud mo ting mabuhi. Tanaw pila kadlaw ni. Diya, kaingon ka nga. Lo. Labi sa gulay ni pare oy. Pati na kung tawag nimo asa ka diri di ka nanom gulay. Anong ko eh? Asam na kamat to de? Hala naabot mo na dito sa pultahan nimo. Abot ta, musulod na dito. Musulod na ba dito? Ini gulay na, amo na siya. Magtanong ta sang gulay, nga ang gulay dili layo sa imong balay kay para pag mamulak na siya. Oh. Mamulak, mamunga man eh. Oh. Pag bunga na mga dahon lami kay talbos na eh. Musulod din eh dito. Hala. Tulong sa kusina. Ay, tawa lang. Katawa, ayaw kong katawa eh. So mga idol, wana gitanom na padulong sa pultahan sa kusina. Ay. Ulay sundanay. Diskarte mo pagkuha. Hala, naunsa naman ka? Gitanom gid sa kilid mga idol oh. Ah, busok ni sundanay to. What? Kasama niya kasi mo kasawa ni pre. Sa panulipah hinuon to kay ay salamat ako nga sa akong bana. Kugyan kayo nanonom og gulay. Alipay pa siya. Hindi ko ta kasukan. Ito lang mga idol oh. Oo, yang tanong ni Paring Edgar. Oh, di pa na mao. Di pa. Oh. No. Allah, gipalibot sa balay ang ulugbati. Lagi tanong niya. Kana mabuhi gina diha pre. Abuhi oy. Dili mabuhi god. Basta uban ka rin, parang ibuta na kayo na ito dito, gamot man gano'n, ayaw pa rin ilubong si Uta. Tama gipre no? Oo, ayaw ko buta. Muli na ko pre. Muli na ko. Bye-bye. Bye-bye. Pagtubo na, ako herbis na. Pistingin, Ako herbis na. Bye-bye.